Maayong balita alang sa mga mo-apply og business permit sa dakbayan sa Dumaguete. Pwede na kamo maka-apply online pinaagi sa Integrated Business Permit and Licensing System na makita sa website sa LGU. Imbis na moadto pa sa City Hall, i-upload lang ang mga requirements sa IBPLS ug hulat lang sa tubag sa LGU kung kano sa pwede makuha ang inyong permit. Aduna sa sablaing serbisyo ang IBPLS. Gi-develop sa DICT ang maong software na gigamit karon sa dakbayan. We're very happy that Dumaguete is now part of the digital world and the transformation from the manual processes in the permitting to that of digital. Because that's really the trend now. Gawas na mapaspas ang pagproseso sa mga permit, usapod ni ka mekanismo aron malikayan ang korupsyon. That will streamline and expedite the processing and the issuance of permits and collection of taxes. It will also minimize corruption. Ang mga businesses gusto mo bayad sa gobyerno, eventually, pwede naman online. Wala na negotiation na may tabo. Sumala sa DICT ang Dumaguete City ang pinakaunang LGU sa Negros Oriental na nigamit sa IBPLS. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Anthony Lamotan.